Timo, Dibi. Ha? Langas ah. Nara ka. Ay, langas. Init. Papatin. Sit. Oh, di. Nate. Say hi. Say hi. Hi. Smell na di. Lain ani lagi gyapon. Nanti ka. Smell na di. Ano? Nga arbi sa gulo. Ay sa. Tugaw. Abog. Ipis latas ah. Dito. Kaduting lens ani medyo kalagutan ako. Dito ka sana. Dito ka ulit yun. Dito tuan. Iya bu. Nah. Ebidensya. Limpyo na. Gito, pagbalik ng imong kuan.